sa mayo ng panahon. Then sa gihapon kita makahimo sa pagsimba sa Ginoo diha sa espiritu sa kamatuoran. Siguro dili ako makawali og taas tungod sa utoy ug ubo nga wa pagid mawala, pero salamat na lang kay mogawas na man tingog. Lahi sa nangaging semana nga gawas sa gahing ubo, di maklaro ang tingog. Karon klaro na akong tingog. Amen. Ang pulong sa Ginoo atong usahan mubulag diri sa kapitulo 34 sa Salmo 34:19 giyon. Daghan ang mga kagul-anan sa taong matarong, apan ang Ginoo magaluwas kaniya sa tanan. Adto ta sa pagampo. Ginoo Hesus ani ang imong ubos ulipon. Magabatbat sa pulong sa kinabuhi. Magapangin ikaw gikan sa mga bata o sa mga amto. O hangtod sa pagkatapos sa imong mensahe karong buntag, angay namo nga palandong. Diha lamang kami nagasalig kanina sa imong ngalan, Ginoo Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Dunay pipila ka mga practical things nga akong nabasa. Sibo usab sa atong gitun-an. Kaning giingon og what to prepare for calamities in your Christian's life. Unsa may imong andamon alang sa kalamidad diha sa imong Kristohanong kinabuhi. Ang atong kahimtang makaigsunan, susama kita sa nagsakay sa airplane. Unya dunay ginatawag og engine trouble. Unya nasunog na ang pako sa eroplano. Ang mga bulanon o ang mga pilosopo nga tao wala nagkabana, pero ang mga relihiyoso nagampo na sa ilang Dios bisan kinsa na lay gitawag. Pero ang usa ka sikihod noon matud pa niya, magkabalaka. Kung masunog ning eroplano, total di man kita'y tag-iya ani. Pero nagsakay siya sa eroplano. Uwan niya una-una nga kung mabagsak ang eroplano, apil siya mga igsuon nga matunaw. So, niining higayuna, dili naman gyud ikalimod nga naagyoy mga kalamidad. Unya nayaman tas kalibutan nga ni apata diri pahimutang sa Ginoo. Angay ta nga magmatngon og mangandam tungod kay walay usa nga makapugong aning maong katalagman nga gipahamtang sa Ginoo dili sa mga taong tarong kundi sa mga dautan o sa mga makasala. So ang Biblia nga akong gibasa gingon ni Salmista David, daghan ang kagul-anan sa mga taong matarong. Siguro dili ta exempted labi na sa mga ubo, baltian ug sipon. Tungod kay kining atong lawas gikan sa bug. Ug kung makahanggab kag mga virus gikan sa yuta, sa abog, sa hangin, sa aso, mapiktuhan gining atong lawas. Nani pa man niining niaging bagyo. Salamat ta sa Ginoo nga wa makaabot dinhi ang baha. Giagyan man to taghangin, pero dito sa Leyte, diha sa amo, dunay mga balay diha mag-igsunan nga gisudlan sa tubig. Abtan sila kadlawon sa paghawas, pero pasalamat sa Ginoo ay among bahay way niabot nga tubig sa sulod. Sa Leyte, pipila sa mga kasimbahanan dito, kauban ni Pastor Indo, katong sa sugod, ang pastor dito nga si Bahian,
Ang nabilin niya karon sa iyang sinina, tapot lawas lang. Tungod kay ang iyang tanang sinina, imbis iyang isipte, gibutang sa drum, nabahaan man mga igsoon ng simbahan, apil ang drum, na anod, may ganit sila. Walay kinabuhi, ginawala. So karon dako ilang problema. Siya Bastillas pod, ang iya itong simbahan, nga dili man to concrete, hurot, lugpad ang tanang sin. Karon nangimba sila, kita na langit. Manang naproblemahan sila karon o walay ilang nabasol. Kay ato praman ang nawala, pero sa uban nga mga lugar, kinabuhi gyud ang nawala. Ang pasalig sa Ginoo sumala sa itong ibasa, doon nagyoy mga kagulanan ng mga taong karong. Pero nakanindot, kay naay Ginoo nga atong matawag, naay Ginoo nga atong masampit. Ingon sa kasulatan, ang Ginoo na kaila sa mga iya. Unya siya ang magluwas sa ila. May so na ko isgutan ng pipila lang kabutang sa ginatawag og practical things nga atong himuon nining atong presenting panahon taliwala nga nagatubang ta sa dagko nga mga katalagman. Ingon diri, spiritual preparation, wa gyud ang atong ginatawag constant prayer. Ingon ang atong Ginoo sa Lucas 21:34 nga magampo kamo nga unta makabaton kamo kalig-on sa pagbarog niining tanan nga mahitabo. Ang pagampo sab gingon sa kasulatan nga ayaw undangon. Pray without ceasing. Matod pa sa kabagsusulat, prayer is the best weapon against to defeat our invisible enemy. So, dili gid mawala sa Kristohanong kinabuhi bisag kapoy ta mga igsoon, kung mahimo sa matag adlaw, kailangan kitang magpasiguro sa Ginoo pinagi sa mga pagampo. Kay mao na gitudlo sa balaang kasulatan nga pagampo kamo. Aron di kamo madalinas panulay, pagampo kamo sa walay hunong. Sa balay, bisa ng akong mga apo naghigda na panahon sa ting-ampo, pukawon gyud ako siya. Nga naman, tungod kay nagkinahanglan ta og strength, kusog. Nga gikan sa Ginoo sa Salmo 46:1 gingon, ang Ginoo madali nga katabang ug siya maong atong kusog sa panahon sa kagulanan. So unang practical things is constant prayer. Ikaduha gingon diri, tighten your relationship with God. So aning panahon na kung magsakay mo sa auto o kaha sa eroplano, dunay panahon nga moingon ang tripulante nga kinahanglan ibakos nimo ang bakos. Tighten your belt. Kay kung madakpan ka, sakay ka sa auto niya, na LTO dito, di gani ka magbutang sa bakos. Violation na. Nasa aton Kristohanong kinabuhi, mga buti pa sa hugtan pa nato ang atong pakigrelasyon, pakiglambigit diya sa Ginoo gawa sa atong pagampo napay gitawag og adlaw-adlaw nga pagbasa sa iyang pulong kay maumana siya ang kalanon sa atong espiritu dalag. Sa kasulatan gingon adlaw-adlaw sila nagtuon sa kasulatan sa pagsuta kung tinuod bagyo ang ilang gisulti. Ngano man gikinahanglan tungod kay naay daghang malimbungon karon nga mitungha sa kalibutan nga kung di ka magbantay, posible nga malipat ka tungod sa mga milagro, mga ilhanan, ug uban pa na excuse naiusa sa gibautismohan namo sa initaw. Nibalhin siya karon anang isa ka grupo sa Cagayan de Oro nga mahilig sa hiling-hiling nga daghan daw giayo. Iyang gibidyaan kining mao pagtulunan kay matud pa niya walay panalangin, wala mo daghan niya sila daw 70,000 ang membro. Pagtan-aw na ko sa picture, kay mura naman siya bukog panit, niwang naman kayo. Kunya matod siyang igsoon, ang imong pastor magampo sa mga masakiton maayo. Kunya ikaw wala. Unsa may ibot pasabot ana? So ang imong himuon kay nakaminos man ka sa mga ministro sa One God, kinahanglan mangayo kag pasaylo kag pastor Sim, pastor Yabo.
Wa pa man pamangayog pasaylo sa ako. Amo na isulti siyang igsoon. Niwang mga igsoon. Pero bautismado sa ngalan sa itong Hesus Kristo. Gibidyaan kining maong pagtulunan kay matod pa niya, way milagro. Wa mo daghan. Ang ilaha, 70,000 ang member. Nya usara ka pandong sa ilang pastor, ayo. Pero ngano siya nga naa dito, wa maayo. Tungod kay ingon sa Biblia, daghan ang mingon ako, Ginoo nag-ayo sa kita. Sa imong ngalan, pero ingon na Ginoo, pahawa ka nako. Kamong mga muhat kay wa ko kailan ninyo. Kay iya pasigar mo nga siya ay nag-ayo. Akong giingnan siya sa tinuod lang. Dugay-dugay na ko sa pagalagad, pero wa ko sukad kay hinumdum nga nay usa ka buok akong giayo. Pero ang Dios nga akong gisimba kay lagad. Tanan nga miduol niya nga masakiton. Iya gyud giayo. Ikatulo mga igsoon kini gitawag og constant meditation. Kung kanunay kuno kang magunahuna sa problema, ang tawag ana stress. Pero kung kanunay kang mamalandong sa pagkaayo sa Ginoo, kana siya meditation. Unya ingon ang kasulatan, ang Ginoo anaa niadtong kanunay ingon, ang imong hunahuna nga kanunay gitungong sa iya, iya kang gikahimutan. Unya laing butang mao nga dili wadon ang ginatawag og fellowship kung panagtigom for support and encouragement. Well, kung ato ra gituod ka sa suok sa imong balay, dili ka mo join sa mga fellowship nga susama nini, di ka kadungog og mga pagtulunan nga makapalig-on, makapadasig sa imong pagtuo. Mo nang giingon ni sa Pablo, dili gyud biyaan ang panagtigom. Ingon sa gibuhat, sakti pila. So dunay mga tao nga, wa na mo tigom. Ngano man, gilaay, kay wa pa moabot ang Ginoo. Ikaduha, wa matuman ang ilang pangandoy. Siguro nangandoy sakyanan, nangandoy madato. Unya wa man madato, wa po moabot sakyanan, nadiskurahi. Ingon sa kasulatan, itumong ang inyong una dito sa langit. Ayaw diri sa butang sa ubos. Kay ang tanan nga niya diri sa ubos, dili na makapadala ni dito sa langit. Atong gisgutan kaganina, ang tanan na sa kalibutan mo ang karbo, pangibog sa unod o pangibog sa mata. Kung unsa man ang atong kahimtang na himutangan karon, gipahilo na ka sa Ginoo ana ka dapit. Angay na siya para nimo dili nimo mahayan. Kung unsa imong nakabot karon, pasalamatan nato Ginoo. Dula may mga minahal sa kinabuhing nangamatay. Pasalamatan na gyapon og Ginoo kay ang tanan lagi iyahang pagbuot. Salamat sa Ginoo nga bago lang kami nakaglingkawas gikan sa kagulanan. Akong magulang namatay na yung taon. Wa gito'y kontra, wa gito'y kikalalis. O giingnan ako sa ako may igsoon nga, wa madi ka mo duaw. Wa madi ka mo duaw. Kaya atong niaging kalag-kalag. Wa ka madi mo duaw sa atong ginikanan. Tubag na ako, ang atong ginikanan, kung muduaw ka, dili malipay. Kung di siya kamuduaw, di po pagmahay. Ganoon, wa na ibuot. Isa may duaw ni dito. Abog, abog. Hinon, wala mawala sa ila sa akong kaugalingon ng paghandom sa mga minahal sa kinabuhi. Kay bisan kung dugay nang hitabo. Naagapon sila sa atong una. Pero it doesn't mean nga kung di ni mo duulon sa sementeryo, wa ka maghandom sa ila. So mga igsoon, ang atong nasugdan, matud pa sa Biblia, ato gyung tapuson. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Kay siya nag-andam og ganti, matud pa ni San Pablo, dili lang kay kanako, kundi tanan nga higugma siyang pagpadayon. So doon natay
iya-iyang ganti nga ihatag sa Ginoo. Kining atong pagkagitawag sincero sa pag-alagad nga bisan tuod kung ba pa sa estudyante ka man, bahalag bugo ka. Basta pirmi lang kang moabsil. Pwede lang, pirmi lang kang mo eskwela na ay ihatag sa Ginoo consideration sa imo sa maestro. Kaysa bright ka, tagsara ka mo simba, di ka kadawat og diploma. May ison, salamat sa Ginoo. Wa pa ko ubo ha. Ako gibalik ang tanan dungog. Himaya.